Yes, maayong adlaw kanyong tanan mga kaidol no, og happy Valentine's kanatong tanan. Wala ta ka-upload og mga video, medyo nagpislango pa ko mga kaidol. Atang-atang lang ta sa mga bag-o na tong video no. No, kumusta naman mo? Siguro ang tanan karon naay nalipay, naay naguol. No, naay nalipay kay nakakitag Valentina, naay naguol kay gibiyaan sa Valentina or wa ka kitag Valentina. No, ana. Mga naay lipay, naay nasakit. Usbo na ko mga kaidol, mayang adlaw muna sa inyo makita akong video. Happy Valentine's kanatong tanan. Medyo giubo ko, naglain akong pamati, stress kay kog dagway, wa pa ko iligo, pareha mi aning tapad na ko no. Wa pa iligo na. Namin diri sa pugon sa Kupras mga kaidol. Kini unya maguna-una pa ko unsay mga nindot na pod nga himuan og parody nga kanta no, og pasayloan lang gid sila nga wala na ko ka-upload og pila ka adlaw, pila ka days no. Pero padayon gihapon ta naa sa social media no. Uban karon diri sa Mindanao no, hilos ta mga taga Davao region, Davao de Oro, Davao City, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao del Norte, Davao Oriental, Bukidnon, sa Mindanao ha, taga Jinsan, Marbel, sa Tibuok, Mindanao, taga Negros, labi na sa Central Visayas, no? Diya sa Sugbo, ug sa mga Bulanon diya, no? Sa taga Bohol, labi na sa Tagbilaran, Bohol no, maayong adlaw kaninyo og asa pa ta maabot asa pa nga lugar o sa mga taga Luzon nga mga bisdak diha no, mga bisdak nga taga Luzon, kaway-kaway sa mga bisdak na taga Luzon, proud Bisaya no. Sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, pasensya na po kayo mga Tagalog kasi kaya kapag magtagalog ako hindi naman nakakaintindi yung mga Bisaya. Imposible no. Ang Bisaya kasabot og Tagalog pero logi ang Tagalog ba no, di kasabot og kuan Bisaya. Ang uban siguro nakaminyo og mga Bisaya kasabot sila no, logi gyud kay ang Tagalog mo istorya og magtagalog sila nya ang Bisaya makasabot, pero ang Bisaya baliktad unsa ba ko nakakos pasing. Ang Bisaya, may istorya Bisaya, ang istoryahan niya Tagalog, ang Tagalog di kasabot. Pero ang Tagalog may istorya. Nya istoryahan ang magtagalog ang Tagalog, ang Bisaya may minaw kasabot ang Bisaya. No? Ara di logi gid ang Tagalog. Pero kaway-kaway gyapon di ano sa mga Tagalog. Na ako'y mga sa mga taga-subaybay nato diha, mga Tagalog no. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong pagsubaybay. Labi na gyud sa mga bisdak gyud, solid supporters gyud, mga bisdak ng Bisayang dako no. Ug mao lang to, daghang kayong salamat ug happy Valentine's kanatong tanan. Thank you.